Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaw sa kaninyo. Mga igsoon, padayon tang magampo alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod. Masulbad na ning atong mga daghang problema ang giatubang, labi na ang kagubot sa politika. Ang ato sad nga mga benefactors and donors mahatagan unta sa mga grasyang ilang gikinahanglan, isip balo sa ilang pagkamanggihatagon ng hinato, pinaagis pagsigig pamalit aning atong mga slots para sa atong mga proyekto. Ato karong andamon ang atong kaugalingon, pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, Ginoo, padanagi ang among mga kasing-kasing sa kahayag sa imong himaya, pinaagi sa maong kahayag, makalabang unta kami sa kangit-ngit niining kinabuhia, ug makadangat kami sa puloy-anan sa kahayag nga walay katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Ug atong madawat gikan kaniya ang bisan unsa nga pangayoon nato, kay gituman manato ang iyang mga sugo o gibuhat ang makapahimuot kaniya. Ang gisugo niya mao nga motuo kita sa ngalan sa iyang anak nga si Hesukristo ug maghigugmaay sumala sa sugo ni Kristo. Ang nagtuman sa mga sugo sa Dios anaa sa Dios ug ang Dios anaa kaniya. Ug masayran nato nga ang Dios anaa kanato pinaagi sa Espiritu nga iyang gihatag kanato. Mga igsuon, ayaw ninyo tuohi ang tanang magpatuo nga ang Espiritu anaa kanila, kundili usisahan ninyo kung gikan bagayod sa Dios ang Espiritu nga anaa kanila. Kay daghang dili matuod nga mga propeta nanungha sa tanang dapit. Mailan ninyo kung ang maong Espiritu iyahaba sa Dios, pinaagi niini ang pagpahayag nga si Hesukristo nahimong tao iya sa Dios,
apan ang dili iya sa Dios. Ang maong espiritu iya sa kaaway ni Kristo, nadunggan ninyo nga moanhi kini ug karon ania nagayod sa kalibutan. Apan kamo mga anak, iya sa Dios o gidaog ninyo ang dili matuod nga mga propeta, kay ang espiritu nga anaa kaninyo mas gamhanan kaysa espiritu nga anaa sa mga tao nga iya sa kalibutan. Nagisgot sila mahitungod sa mga butang sa kalibutan ug namati kanila ang kalibutan kay sila iya man sa kalibutan. Apan kita iya sa Dios ug ang nakaila sa Dios magmagpatalinghog kanato, ang dili iya sa Dios dili gayon magpatalinghog kanato. O pinaagi niini, mailan nato ang espiritu nga nagtudlo sa matuod o ang espiritu nga wala magtudlo sa matuod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ihatag ko kanimo nga imong kabilin ang tanang mga nasod. Ihatag ko kanimo nga imong kabilin ang tanang mga nasod. Ang Ginoo miingon kanako, ikaw ang akong anak. Karong adlaw gianak ko ikaw. Pangayo kanako ug hatagan ko ikaw sa kanasuran aron maimong kabilin. Ug sa kautlanan sa yuta aron maimong katigayunan. Ihatag ko kanimo nga imong kabilin ang tanang mga nasod. Ug karon o mga hari, pamati kamo. Pagmatngon kamo nga mga magmando sa yuta. Alagari ang Ginoo uban sa kahadlok ug paglipay kamo sa iyang atubangan. Uban sa pagpurog, simbahan ninyo siya. Ihatag ko kanimo nga imong kabilin ang tanang mga nasod. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaw sa kanino. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala
ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkadungog ni Hesus nagibilanggo si Juan, miadto siya sa Galilea. Mibiya siya sa Nazaret ug didto puyo sa Capernaum o sa kalungsod nga daplin sa lanaw sa Galilea sa kayutaan sa Zabulon ug Neftali. Sa ingon natuman ang gisulti ni propeta Isaías, yuta sa Zabulon o yuta sa Neftali, agianan padulong sa dagat, tabok sa Jordan, Galilea sa mga dili Hudiyo. Ang mga tao nga nagpuyo sa kangit-ngit, nakakitag dakong kahayag. Kanila nga nagpuyo sa mangit-ngit nga yuta sa kamatayon, mudanag ang kahayag. Sukad niadto, si Jesus nagwali nga nag-ingon, hinulsuli ang inyong mga sala, kay hapit na maghari ang Dios. Si Jesus misuroy sa tibuok Galilea ug nagtudlo sulod sa ilang mga sinagoga ug nagwali sa maayong balita bahin sa paghari sa Dios ug nag-ayo sa mga masakiton. Mikaylap sa tibuok Syria ang iyang kabantog ug gidala sa mga tao ngadto kaniya ang tanang nagantos sa nagkalain-laing mga sakit ug mga balatian, mga giyawaan, mga patulon, mga paralitiko, o giayo ni Jesus silang tanan. Daghang mga tao misunod kaniya gikan sa Galilea, sa Decapolis, sa Jerusalem, sa Judea, ug sa tabok sa Jordan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang gisulti ni Juan diri sa unang pagbasa, mao gyud ang nahitabo sa kinabuhi sa nagsunod ni Jesus. Nga niingon siya diri, ug atong madawat gikan kaniya ang bisan unsa nga pangayoon nato, kay gituman manato ang iyang mga sugo ug gibuhat ang makapahimuot kaniya. Nag-refer ni sa atong Ginoo. Basta magsigi tagtuman sa iyang sugo, di kita magsupak-supak, ang tanan sad natong pangayoon ihatag. Lingiyay mong tupad. Ing nagihatag ang tanan nimong gipangayo. Pangutan-a ba, ing nagihatag yun sa Ginoo. Nyagwa gani gihatag, pasabot, nagsupak-supak ka. Simple ra kayo nga rason. Usahay magmahay patas Ginoo nya kusog ra ba kay tang mo judge nga Lord wa jud ko ni supak nimo. Gituman gid nako imong mga sugo. Nya nagpa-colors buhok. Nagpa-kiskis kilay. Ana. Mga simple kayo ba? Labaw na gyud atong padak-an. Sige yaw-yaw sa mga anak. Sige panghukom ana mga silingan. So daghan kayo taog wa tumana. Mao na unsaon ba nato pag siguro nga gituman nato, kinahanglan nga magpa-guide ta sa Espiritu Santo, dili sa espiritu sa kalibutan. Duha day kabuok ang espiritu, mga igsoon, na ay espiritu sa kalibutan ug ang Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo, capital E, ang Espiritu sa kalibutan, small e. Lingiyay mong tupad. Yung naon sa imong Espiritu karon. Capital o small? Ha? Capital o small?
Muna di ko no tapatuyang og tuo basta nanay espiritu nga mo kanimong espiritu mo ni mo tukmod nato pagbuhat ba mo inspire ni nato nya mo tukmod pagbuhat mo na niingon diri si San Juan, ayaw ninyo tuuhi ang tanang nagpatuo ngang espiritu anaa kanila kundili usisahan ninyo kung gikan bagayod sa Dios ang espiritu nga anaa kanila. Usisaha nya unsa man kuno pag-usisa kana bang ang nagtukmod nato pagbuhat nagtudlo sad nato nga si Hesus nahimong tao, matuod nga Dios ug matuod nga tao. Kinsa ninyo dinhi ang moingon, Pader, mutuog yun ko nga si Jesus matuod nga tao. Taas ang amot. Mayo kay kurot yung magkuhan. Nya ang pagtuo kinahanglan man kuno na dili lang sa pulong, di lang sa hunahuna, ibutang man sa buhat. Kinsa ninyo dinhi nga moingon, Pader, ang tanang gibuhat ni Jesus ako sang buhaton. Taas ang amot. Hawa na, os-os na. Kay ang matuod nga tao mubuhat sa gibuhat ni Jesus nga naman kay matuod man siyang tao. Pero kita kusog man kitang musupak. Kanang maingon si Jesus, biyai ang tanan. Biyai ang tanan. Kinsa ninyo dinhi ang mo tuman ana be, tas kamo. Biyai gid ang tanan. Ang iya paganing gigamit paganing word, dumti. Dumti. Wala ni isa. Ay, patay sana bro. Unsa na mo itong kanon, unsa na mo itong kan. Si Jesus ay nibiya sa iyang Pinoy-anan. Gibiyaan niya sa Mama Mary. Lakaw-lakaw siya. Madto siya sa Bulon, sa Naphtali. Nalakaw-lakaw siya kay gipriso man si Juan. Posible nga siya isunod. Karon ra ba kuno gipriso kuno tong president sa Venezuela, basin kuno mosunod ang president sa Philippines. Ang tago-tago dayon. Gipriso sad si Presidente Digong dito sa Dahig, tago-tago sa bato. Kay basig siya isunod sa ICC. Galumba lang ron kinsay unang makapriso. Ang ICC sad gikulbaan sad kay basig pamprisuhon sa silang President Donald Trump. Nya kontra ra ba kay ni Donald Trump ang kaning mga magpadagan aning drogas, mao man iyang accusation sa president sa Venezuela ba na? Venezuela katong yang giatake si ito Maduro sa tingan nato. Iyarong gi tsunagana presidente sa nasod gidakop gidakop sa presidente sa Amerika kay adto hiringon dito adto ang iyang kaso i-file sa Amerika pamatud-an kung siya narco-politik ba niya dinis ato sige ra batag accuse og saan nang ipang-accuse nila diha wa ra ba gyud magpa hair follicle dili ka ni mo na sugot mo. Wala bang tingog. Nya matud pang Donald Trump, dili pa may magbutang og tao nga muda sa Venezuela. For the meantime, ang Amerika usa mo'y magmanage sa Venezuela. Nya siguro na mo nga molingkod makaayo na gyud sa ilang nasod. Ambot lang. Og unsa ka reliable. Mukalit sa nag-ingon amo sa ning i-manage ang Pilipinas. Amo lang huwaton nga naanay saktong mulingkod. Ambot lang. Kung tao gani mao'y musaad, dili kay tapatuyang og tuman. Ato sang siguroon, connected ba siya sa espiritu nga capital E? Pasabot, nag-agad ba siya, nakasintro ba siya sa pagwagtang sa sala
Kay si Kristo manggod matuod nga tao, way sala. Kay ang tinuod nga tao di ay mga igsoon, sama sad ni Mama Mary, mubuntog yun sa sala, mahadlok makasala. Mahigugma na ganita sa sala, mugakos pagid ta sa sala, dipinsahan pagid nato ang atong sala, dili na ta tinuod nga tao, nada na ta sa espiritu sa kalibutan, nahimo na tan kalibutanon. Ngano man, diin man di gikan gyud ang tao. Diin man gikan ang tao. Kita ba diin man gid tagikan? Sa kalibutan o sa Ginoo? Kusga. Nya, mahadlok mo mamatay dinhis kalibutan o dili? Kinsay dili mahadlok mamatay dinhis kalibutan, ta sa kamot? Na, pwede na mo schedulean. Nya, mo palit mo slot o dili? Hangtod mo mamatay. Kana, ay na mo kaon. Sige lang palit og slot. Sige lang yung palit og slot. Hangtod yun mo mga matay. Oy, kusog kita mo kwintaw niyo. Sige tagpalit. Unya, unsa ba itong kanon? Ay, biyain ng kalibutan. Maubit itong byuda nga nihog sa iyang duha kadako nga mao tato iyang ipalit og pagkaon sa iyang tibok kinabuhi. Gidayeg ni Hesus. Ngano man, kay iyang hatag sa Ginoo ang iyang kinabuhi. Maubitan ng mga martyrs sama ni San Pedro Calungsod, nila ni Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, gidayeg og maayos Ginoo ug ipasidunggan isip mga santos kay ilang gihatag ang ilang kinabuhi. Og mausad ni ang gustos Ginoo. Og kung doon na tay inspiration nga ingon ani, ang atong gisunod, ang espiritu nga capital E. Pero naatay kahadlok sa pagbuhat ani, ang atong gisunod, ang espiritu nga small E. Og asa mo na padong, adto ra gid nas kasamok, kagubot, og pagkahugmok sa atong kaugmaon. Diri sa atong tubag sa Salmo, ang sa tubag nato sa Salmo, ihatag ko kanimo nga imong kabilin ang tanang mga nasod. Karon ang atong nasod usara ni kabuok, nya daghan kayong mag-ilog mudagan pagka presidente gani kani karong ilang gibuhat nga siging impeachment, siging pangdaot sa usag-usa, kuan kuno ni mao kuno ni ang pagpaningkamot nga inig 2028 nga eleksyon mudaog yun sila kay kinsa tong mudaog murag maoy tag-iyas nasod. Nasayop gyud ba ang panghuna-huna, ang mudaog mao untay alagad sa nasod, di ba? Kamo mag-ilog mog alagad, kinsa dinhi ang makig-ilog yung alagad, taas ang gamot. Ano bang iniglimpyo sa inyong kauban sa CR, ilugo ni mo, kaikagi mo limpyo. Mao na pangalagad mga. Kana bang manglimpyos karsada, maghimog karsada, muilog jud ka ana. Makigpatay gyud ka anang pagpangalagad. Kay ato man na silang gi-elect aron mga lagad. Nya mag-ilog kay ngano man dinhi sa Pilipinas lahi ambot ka ang ubang nasod no. Pero dinhi sa Pilipinas lahi kaayo og panghuna-huna ang kasagaran sa mga politicians. Unsa may ilang huna-huna, kun ako'y mudaog, ako nay tag-iya. Ako'y mudaog sa Congress, ako nay tag-iya sa akong distrito. Ako'y mudaog pagka-gobernador, ako nay tag-iya sa probinsya. Ako'y mudaog pagka-mayor, ako nay tag-iya sa syudad. Ako nay tag-iya sa lungsod. Ako'y mudaog pagka-kapitan, ako nay tag-iya sa barangay. Unyag ako'y mudaog sa Pilipinas. Ako'y tag-iya sa Pilipinas. Naarabas Mindanao, nagkagubot. Nga naman, na ay
Nangangkon nga sila kuno'y tag-iyas kalibutan. Oh, kisa to, Dato. Watawat. Si Dato Watawat. Nangangkon nga si tag-iyas. Iyang gibabagan ang daan. Di na niya pag-ion ng mga tao kay pabuhison o saan niya. Ambot siya ba kay gahimo atong karsada? Konkrito man to, lapad na karsada. Iyang gibabagan. Kay dili niya pag-ian kay pabuhison kay siya tag-iyas kalibutan. Mga igsoon, laway kayo tanahon nga ang mga elected official sa atong nasod nagpakaaron ingnon na sila na'y tag-iya sa atong nasod. Nya kita mo igapili nila. Mura ka og aplikant sa trabaho sa usa ka kompanya nga pagdawat gyud nimo, gidawat na ka, gi-evaluate kag maayo, pag human gidawat ka sa kompanya, nya ikaw dayoy nangangkon nga ikay tag-iyas kompanya. Pwede na? Dili oy. Ang tag-iya sa atong nasod, kitang katawhan. Pero ngano man nga ang atong mga elected officials, labi na gid ang diya sa pinakataas, presidente, kongres, naning senador o uban pang mga dagko opisyal, ngano mangangkon man sila tungod kay nagsunod sila sa espiritu nga small e, iya sa kalibutan ang ilang kasing-kasing o hunahuna. Mao nang pahimos to the max. Karon lang ang atong 2026 budget, naminaw ko sa ilang mga argumento didto sa Congress, daghan kaayo ang provide para sa program fund o sa kaning ilang mga ayuda. Katubang ayuda ba nga mga tupad, mga AIX, gibalik gyapon nila. Nya ipasa man ang adto sa Senate, gideliberate sa Senate. Ang Senate version, gipangminusan og maayo ang ayuda, gipangminusan og maayo ang unprogram funds. Nya human, muadto man dayo sa BICAM. Human na sila, nag-BICAM na. Karon mag-plenary naman tingal ito. Human na basta nakakita ko social media, ni-explain si Senador Marcolita nga ning supak siya sa version sa bicameral committee. Kaya nga naman, gibalik na sa dito ang gitangtang sa Senate. Ang mga ayuda, ang mga unprogram, gipadak-an pagyud ang uban. So in short, padayonon gid na nilang ayuda system o kanana ang unprogram. Ngano man, discretionary man na sa officer, sa authorized officer, discretionary. Pasabot siya ray magpirma-pirma ana or pila ka buok sila, ma-release na siya. Kay unprograman. Nya kanang mga ayuda, gamiton man gid nila hinomdomo 3 days before sa election adtong 20 sa tong eleksyon na, last year ba to? Oh, 2025 no? Katong midterm. Oh, porting hinatagay kwarta eh. Ako, taod-taod naman yung kong ga-serve anang si Simple, niya kami may basa-basa man tanang omnibus election code. Gibutang man ginadiha, no electioneering, wa na gyud campaign, wa na manghatag og kwarta, mo bitan na ingon sila kinamangay to the max na kuno na sa mga buangon. Pero kadto harap-harapan, ga-traffic ang daan. Amot dinis Compostela nag-traffic basagha. Basta dito liluan, tulo ka area, traffic kaayo. Ngano man, sige yung hinatagay nga dili ra mga taong pobre ang dito, naay mga sakyanan. Muapil sa linya, amot ning nanimba karon wa ba kani kaapil og linya ato? Gitiksan pa ko kay senior naman ko pader, nakuha na nimong imo nako, unsa akong kuhaon. Di ko mulinya diha oy. Kadako na ko kolekta inig dupa-dupa nako, ana di ko mulinya. Oh na. Kana ba? Nya human ato giinom, gitungit, ang uban ato waldas-waldas lang, gisugal, wa gi epekto. Perti lang gyapon atong lisura. Mo na ang proposal unta to sa Senate version, iagi siya sa mga livelihood o kaning ipamino sa
Bayronos Corinti. Gani na panay proposal si Senator Marcolita nga kanaunta tong magbayad og mga 2,000 ba to kanang sa minimum bang Corinti. Ilibre na lang na siya kung gagmay ilang consumption. Nya og ilibre ko no makapahimos pila to ka million Filipinos tibok Pilipinas mugasto ra kuno og mga 115 billion sa usa ka tuig sa pag-subsidize anang mga gagmay na nga bayad. Naibay bracket ba na kung kanira imong consumption wa na kay bayronon sa kuryente. Matod pa niya di pa na makurakot kay ibayad man na ngadtos kuryente. Nya naagid ang kanang bill mao man ay bayaran sa gobyerno. Nya 115 billion ra man tingay ito sa iyang kwenta-kwenta o sa katuig. Pero ang atong ayuda, almost 200 billion kada tuig ang marilis. So dako ang takitag masave. Almost 100 billion ang atong masave. Munang kuan kayo na naganing lisod kayo kung magsunod ta sa small e nga kuan tungod na sa pagpangangkon sa mga nasod. Pero magsunod di ita sa Espiritu Santo, maato ang mga nasod. Unsay pasabot ana nga ang tanang mga nasod muhatag nato og pagtahod, mo respeto og mapalambo sa nato ang mga nasod. Tanawa si Saint John Paul II, usa lang sa ato mga examples. Saint John Paul II, pagkamatay niya, tanang mga nasod niadto kay aron motahod niya. Ug bisan asa siya musod nga nasod, pinasidunggan siya bisag dili pas katolikong nasod. Nganuman kay nagsunod man siya sa Espiritu Santo. Tanawa sab si Mother Teresa of Calcutta. Tanang nasod iya man tong gisudlan. Tanan sang nasod nga mga leaders ning bawo gyud ning tahod gyud ni Mother Teresa. Nganuman kay gasunod sad siya sa Espiritu Santo. Lingay mong tupad ning na nitahod nimo imong mga silingan. Nangutan abay na kanang imong tanang silingan nitahod nimo. Og naa gani gasigig libak nimo pasabot ana wa ka nagsunod sa Espiritu Santo. Ang imong espiritong gisunod espiritus kalibutan. So katong nagsunod sa Espiritu Santo manindog ta. Mga igsuon, mudangop kita ngadto sa amahan sa atong mga panginahanglan, sayod kita sa iyang dakong gahom o gugma alang kanato. Muingon kita, amahan sa kahayag, danagi kami. Amahan sa kahayag, danagi kami. Nga ang Santo Papa, si Papa Leo, ang mga kaobispuhan o ang mga kaparian, magsangyaw pinaagi sa pulong o sa buhat sa presensya sa Diyos nong gingharian, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kahayag, danagi kami. Nga ang mga nangulo sa gobyerno, maghatag og kahayag ngadto sa mga katawhan nga nagpuyo sa kangit-ngit, pinaagi sa ilang matinud-anong pagpangalagad kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kahayag, danagi kami. Nga hangpo nato ang presensya sa Dios dinhi sa atong taliwala, pinaagi sa atong paghigugmaay o pagpinasayloay sa usag-usa. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kahayag, danagi kami. Nga ang mensahe sa Dios ng gugma, padayong mutuhop diha sa kinabuhi sa mga kabos o sa may mga balatian, bisan pa man sa mga pag-antos nga ilang giagian, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kahayag, danagi kami. Nga siya lang dong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kahayag, danagi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa simbahan, sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer,
magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kahayag, dalaagin kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kahayag, dalaagin kami. Nga ang matuohong mihalina makakaplag sa ilang tunhayng pahulay, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kahayag, dalaagin kami. Makagagahom nga amahan, naghatag ka kanamo sa kahayag nga mao ang imong bugtong anak among manunubos. Dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Take and receive, O Lord, my liberty. Take all my will, my mind, my memory. All that I have, you have given all to me. Now I return it to be governed by your will. Just say the word to me that once I will obey. Your love is wealth enough for me, or else will I forgo. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa yanganan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang among mga halad nga nagmatuod sa mahimayaong pagbinayluay aron samtang gihalad namo ang imong mga gihatag, mahimo kaming angay sa pagdawat kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Kay karon diha kaniya misidlak sa kalibutan ang usa ka bag-ong kahayag, ang Dios nahimong tao uban kanamo ug ang tao nahibalik pagkahiusa sa Dios. Ang imong anak sa pagsulob sa kaalaot sa tao mihatag og walay kamatayon nga dungog alang sa may kamatayon nga tao. Kining kahiusa nga katingalahan tali sa Dios ug sa tao maoy nag-uli nganhi kanamo diha kang Kristo sagasa sa kinabuhing walay katapusan. Ug busa sa among kalipay nagaawit kami sa imong himaya duyog sa tanang panon sa mga anghel diha sa among pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos,
Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Matuwa
kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang kahulugan, himaya, ang sa Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaaw sa kanin. Ipakita nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Longing for light, we wait in darkness. Longing for truth, we turn to you. Make us your holy people, light for the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shine through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Longing for peace, our world is troubled. Longing for hope, many despair. Your word alone has power to save us. Make us your living voice. Magampo kita, liguna Ginoo ang among kinabuhi, pinaagi sa gahom sa mga santos nga misteryo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. O
Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nung gahom. Apan mulihok rani kung ato yung sundon ang Espiritu Santo, dili ang Espiritu sa kalibutan. Salamat sa nagsunod sa Espiritu Santo ug nagpadayon nato palit og slots. So padayon tagpalit og slots ha. Ang atong grace tag 100 pesos per slot. Nya naa ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. Ang atong PPSC mao ba ni atong gamiton jud dinhi sa atong pagpalambo sa atong mga pating atong simbahan. Tag 100 pesos per slot gihapon. Nya naa ni 162 slot challenge nga tag 16,200. Ang atong DPR tag 100 pesos gihapon. Niya padayon sad mong support sa akong YouTube channel kaning Padresiano Ubod. So basin unya magtuo mog ako ng channel ang kanang naas TikTok, naas mga reels, dili na ako ha. Kaya narabay kami yung padil, sige jud kog tan-aw nimo sa imong TikTok. Diwa ko'y TikTok eh. Ang ako YouTube ra gid ni. Ana, nya ang atong Facebook page mao ang Archdiocesan Shrine of Santiago Apostol de Compostela. Mao ni ang atong official na Facebook page. Sige. Ang Ginoo manaa kaninyo Mana sa kanin. ug manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat Salamat sa Diyos. sa Dios.